Ay kinsa naman po wala kaluto dres to ah. Ako, gahapon ako. Yato gapon. Ako, tunyagi, nagsugba ko. Nasugba ba ni? Oh, nakasugba man na siya, Paps. Di ba? Unsa kitong isda to, no? Taka, magakoy. Karning baboy, mangod to. Patrick, man kagod. Dito, pugkan. Ikaw, niluto na ka wala pa. Mana? Unsa man? Katong waday mo kakaon. Ay tama ni no, biskut yung buwangan ikaw. Mana, oy? Unsa mo ha? Katong adobo with danggit, yay. Ay tama di kalimot ko. Ikaw Jo. Man na. Unsa itong binagungan niya lami kayo? Okay, galing na linya, manan tanan no. Okay. Mana, oy, matik na. Sa ato apa? Tawara na pabuang-buang na, patagoy-tagoy na yon. Alangan, pritong itlog, rinibal ana. Di pa dyan kabalo mo timpla. Pag sure di ako'y umakitiraw kasi kung nilutuan, masig makalimot kasi mong pangalan. Aw, naram na inayam. Ikaw na sa iluto ron. Aw, si Bantoy sa siguro na kay siya may bata-bata. Unsa naman kayam? Pasam mo sa kuha. Ikaw lang sagod. Sige na lang. Sige, kana, Bantoy na lang. Ay, unsa yung lami luton ron? Kalgaritan kabaw. Ay oh, lami po na. Pwede po ba? Wala pa, napay katong Pamahaw ka na. lumpia nga sinugba. Mas nindot yung paps ka ng crunchy kay pakon. Si unsa yung basagis diya. Basta ako to'y bahalag basing unsa basta ay lang ng gulay. Ug unsa man dala nako, mo ya tunuton. Ay mo sige request diya. Pang pikan ta mo ron. Fight siya pang kay nabay kay lami kay nagsudan permis la Bantoy. Ay kana toy, fights kay na toy kay kabalo may kanay inyong rep puno-puno gyud na. Sakto. Yung diya. Ug unsa man dala nako, mo na na. Ay atos ako. Ikaw good. Kang lami ka sudan ha. Payag na ta. Payag ta. Hey! Hawa dami. Gulay ha! Ayaw yun ang gulay ha! Eh, plastar ta paabot na ta bantay. Uy, bugnoy! Ito payag ba? Paps, kabalo jud ko ba? Unsay dado na tong bantoy. Unsa man? Crispy pata, mga karne. Tawno? Ay, okay. Nato Oh, bantahan, mga bitlit! Oh, kaya lipstick ya. Mabikon. Wa pa din naabot, tagtubod na mo laway ba? Oh, tubig pag abri na ko sa punog pagkaon na. Ay, mo favorite ito, di ba? Unsa favorite mo? Crispy pata. Na dito, tumulo mo, kumplito. Tumulo ka mo. Tonaw no. Ila bailan bantay kwartahan. Buok lang daan bagol. Fights kay ni bay. Crispy nga manok. Pero tripan sana ko sila. Ako i-declare kanira sang itlog. Hey! Ilumin niyo diyan. Deraw. Na, unsa man na toy, oy? Itlog, tulor ba dyan kabuok? Mudagan man ikoy ug scramble. Taka naman ka. Unsa makatoy nga sa damulag kay mo angko na ng tulo. Ako na pod. Bitaw. Bitaw karon. Asa man ko si pata toy? Ati grabe taw. Mag-crispy tag manok. Uy, kana mo yung kinahanap ka mo ito ba? Dili yun, gulay mo ginala! Okay ra kay si pata gidala. Kay crispy chicken mo niya. Busog na sang mga tinae. Lutuan na. Habab. Ops, pero ayon yung ko'y pahiwa Dapat kami akong gastuan Na, unsa man atoy nga mao may patakaran diri. Pag-ilom diya, kapag ikaw nagluto, wabi may pukawa. Nabayang lang itlog ron. Bitaw. Amo ni pahiwa toy, mo ni pahiwa. Ayaw lang po na kumot, kadagan ato diri. Sila lang po naanjo na si Ulidan, na si Chikoy, na si Kuya William mo. Ikaw lang iwak, ikaw may wanang milin sa mua. Reklamadura po ni tansungan ni, oy. Tapulan, kayo kusubay kay kamukaon. Ako ni tirada na. Jo, sabay tata. Sige, koy. Dalatan kompleto ah. Unya na, ipahatol na ako. Ikaw sino? Ikaw makatoy nga ikaw may muluntok. Ako'y tirada ni Jo. Maghiwa tag dagko. Ni atong taguan. May pa, may pa. Taguan ni karon. Ang taguan ha? Tangan. Tanawan ni manok ko. Dagko kayo. Ako'y makahiwa ni karon. Busog gitang duha. Stoy, dugaya sa kutsilyo oy. Yo daw. Ikaw na padam. Dali. Tara! Dali Adams, nayag tiktang boy. Draw. Ilan susak. Wala man yung hugas ng kutsilyo ani. Hugasan na kamo may nagpalig-alig dra. Pero ay mo kalimot ka nga. Paanang manok upat na kabuok. Ilahi ang tulo, ibili ng isa. Ano man? Ako huso kay ka bitaw na balik ka dito. Oh, tiko goni. Dako dugang taon. Gani dak ikaon ng tambuka ka. Sana all.
Sudan jud ko basta turno na ni Bantoy ang luto. Nga naman. Kalami sudan pa. Ay, oh, bita. Ay na dam, si Jamming na buko nimo. Jo. Jo, mo na ni ang para sa pari. Tabagi ko gihawid be. Tabagi gihawid kay katong dako bayo. Mo ni para sa pari. Jo. Jo. Dali lang. Mantis ka mo ta? Jo, nakawa. Wow! Dako mo nagawa ko yan. Napa na oh. Oh. Napa ni ako di pala hilang kanilaan. Napaisa. Koy, Anjo, okay ra mo diya? Okay pa sa all right toy. Ay kabalaka lamion lagi na mo nimong manok. Lahan na mo ni toy. Mas basilan ninyo gamay koy. Kaulanon na ba ya? Wow. Naunsa naman ka di Anjo, imo naman ang gikamot. Ano mo sige reklamo da? Igor ba mo mga on? May magpares ko ninyo ihugog kay kamot. Gido Mills. Tama gini si Anjo. Grabe magkukuno mo pag nilkater pod. Hoy, paliw lang ko, kamu ni tirada dabi. Kasi ako mo tirada, mapagod na ba? Oy, problema toy. Basta ikaw toy, matik. Toy, ilo na naman dinito kaya mo init na. Kani? Sugol taron. Haha, hasta la vista, baby. Sana all. Kana Jo, unagi nang atuan Jo. Unsa pa man di ay? Kanang mo, gilunod na. Piniyog na. Koy, basi kinahanglan kag kigbali ni Rama. Karami dire. Kaming duha. Pilapil. Pilapil. Mahibaon, dili. Basin, ingluto na. Ati kayo kay mukaon man. Diyo. Basin nagkulog pa. Ako lang ako ibe, ako lang ako. Trapon. Koy ako tigsog nun, ako ito. Ini tanawa Jo, nagilo-ilo na. Kasi nagamay ko kining dalugdog na oh. Tos di lagi nakaulan lagi Jo. Umulan buban ni dita. Yati humutak. Eh, nanay naluto oh. Murag na nabitay na luto, Paps. Pero mas maayo ani, Paps. Tilawan nato ug sakto ra ba ang timpla. Ay, tilaw-tilaw lang. Ilan na nauna ni kaon. Tukar po yung Undot man ano, pero mausap ang tiglada ba? Kulang kulas oh. Hilom. Jo, ipadulang plato diri Jo, kaya tong kanay ha uno na. Luto na oh. Hey! Ano pasok ko? Lagi. Ay, nagkuha diri sa tuwa ko yo. Ay, dako ginamatik ginandag ko diha. Ay! Oh, dapaw. Ya, kalami ano yung mga tasty. Sana all. Buhangay, may gani uptik yung duwa. Nakabalin tayo. Man, matik na basta kami magluto. Ang damay ng ulan na eh. Aptan kita ko. Pero, bahalang ulan. Dahil na itong pag-contract ulit. Okay na. Abot na. Hapit na no. Hapit na. Hapit na. Nabi ako gunit eh. Kita gunit pa, kita gunit. Ay, nabagapil-apil dam. Hoy, ano nga buka dili? Itan ka sa manok na unsa. Basta sino diya? Dali. Matik. Asalin mo manok ko. Wow! May karaw. Kani, dito na nato ni Krambos ni kasi mantan takulan. Bitaw. Kaulon lang. Muna nga. Ulan. Hoy! Bahala ka diya. Bisa na yung akatong katon. Tanjong! Tanjong! Parang igamay mo, lamig kayong sudan. Igamay, 1 kilo may papalit. Bahala mo din, mutiwas ko kaon sa balay. Shoot na nga. Bahala ko diya. Shoot na kanon. Tulong kong kaon eh. Balay na ko tiwas, kanon dito. Dalanin yung buko ko. Tulong kong kaon. Wala ko tumasok sa balay bay, pingis ko kayo. Katayam ka. Dua. Yung base? Dili, puso naman yung kuandri. Kalat yun. Bukog dili ako sa Base na ko eh. Kadi oh, tarawa oh. Isa-isa tadi karon. Nya ko saman. Sa balita. Pwede ko naman ka na sunod. Nagkakit ka sa balay. Buta ka. Ala, ala, baby.